nay. Saan na tatay ni Ray nga? Gilantan ko na siya. Apa dito na nagsipag-igda-igda. Di pa siyang bangon kay labad ko na kayang Oh, nga di man sa musulti na ko para madasa sa doktor. Naghuwa tingali siya, nay. Mga tugon ta sa lungsod ba para madana sa doktor, mahiling. Lagi eh. Kuha na lang Ngayon nay. sa man, ato na ka. Ato na ko, nay. Nay, may atimano na lang sa nimos tatay, nay. Ya, ako na lang siya matos trabahoan. Ya, unya lang kung hapon ninyo sugata. Ato na ka. Ato na lang ko, nay. Loy! Loy! Nay! Ati man na, kay luto. Kay aron pa na ko, ati manong ko rin mamahan, no? Ay, Dinsyo! Dinsyo! Huy! Bangon, bangon! Pag-ilis! Kato ta sa lungsod! Bangon ba? Ato ta sa lungsod, magpahiling pa nimo. Asa man ta? Nang ka kay sakit! Wa ay sakit ay wa ay. Sa may sakit! Basig napas mo ka ba? Wa lagi. Sige lang gawa, sige gawa. Bangon di abi, bangon, bangon, bangon. Bangon ba? Bangon pag-ilis. Kabukat ra nimo. Uy! Bangon! Muna sakit, hiwatid pa. Sige na, bangon, bangon. Sakit akong o. Sakit mo, ang gani ato'y pahiling, kay bugat ka ni mo, Hinay. Hinay, gina. Pag-ilis kay, or mahiling gabi, napasmos guro ka ni mo, lakaw-lakaw. May klarong taon. Hinay. Sakit ang dughan man day. Maglisod ko gin. Hawa. Unsa lagi ka? Maglisod ko gin. Hawa. Munday. Uy. Ngano gani, naunsa man lang maglisod ka ginhawa, na kay naton? Nanay hinungdan. Sa inyong pagkagayag o. Pasangin lang ng noon minimo. Nganingon ka na. Gaya mo gumugugod ay. Di mo gumumutuman sa akong isugo ninyo. Gusto tingali mo nga mamatay ko no? Sa naman tanis, durang ka kamatayon. Na, pag-ilis gani kay mga to sa lungsod. Pasagdi ko. Bahala na. Mamatay ko. Munday. Uy, pagtarong, oy, si utong-utong din na, madayulan ka gani. Klaro na kayo nga, ang kandi gud ilang tumo. Maugid, ma'am. Gusto ka, ma'am. Padudahan sa kay mga murag kabaw sila sa abilidad sa kandi. Mao gyud. Ma'am, atot na lagi na ibalhin og laing taguanan ng kanding, ma'am. Simba ko lang, tingali yun yag. Bulam po sila sa pagkawat ini. Makalibog asa nato taguan ng kanding nga. Kita rugoy na kahibaw-an na. Lisod kayo, piyal na tuglain. Mauna diha. Huwag kinito mahinayon itong inyong giplano nga magbuhat mong tanet. Ay, ma'am, ay, isog kayo na. Sa primero pa lang kayo namo, ma'am, daga na kayo nahibawa to eh. Ang gatos ang giingon ni Lila itong bahin sa Karagala, di na sa tumahimo dito. Ano naman, ma'am? Kay dito midangop ang mga kriminal nga guklunon sa balaod. Aw di ay? Ang akong nahon-nahonaan karon, mao ang pagpada sa mga kanding ni Manong Sidro dito sa amo sa lungsod. Apan gaduha-duha sad ko. Kay, wa pa ba na ako masulti si Manong Sidro sa tinuod nga mao nang kandinga ang atong gipangita. Aw ato tay sultihan, ma'am. Ay, uy. Ano ayaw man na uyuan. Ayo, lagi, wa man ta mga kulog kinsa ng uyuan na. Tingali uyag makahimo ng dakong kabingkilan sa kadaghanan ba? Ano na, biya, lahi, binas na ko na. Si Isidro, si ma'am. Gusto jud ka, Bon. Ay, ma'am. Ay, pa, ma'am, ato na taas, ma'am. Sabot-sabot na dito. Oh, sige. Man, Kamura. Kamura. saka, wey. Yes, ma'am, ito. Day, nga si tatay mo, day? Ilan tan?
Lantang, yun naman. Amot lang sir, basta kaya ngingon sa doktor, doon na siya sakit. Ba? Oh, Sir Marlon, may to. Ito, nangunday. Gilantan mo kuno si Nedensyo. Ah, lagi? Nay, naglubog sa higdaanan. Natapulan sa kaayo si Roy. Gadon sa doktor, di man magpada. Ba? Pwede, ako yung pasabot niya, o mada sa doktor, o check up yan. Pwede makadayon. Sige sir, dayon diri sir. Di, Huy, Linsyo! Linsyo! Mata-mata, bangon. Dahil si Sir Marlon, no? Smatoy. so nga Nedensyo. Sir, Nausam ka. Bangon. Taro ko Sakit akong kalawasan, sir. Maglisod kong ginawa. Ano ba? Kwantong tail ni mo. Uy, kalaki ni mo. Kaway hinungdan na nang mong gisulti na ko. Na, kuyog ta. Ato tas lungsod, pasikap ti kag doktor. Ay lang, sir. Maikog tani mo. Mauwaw ka? Mong sabiya ka, uy. Unya na ta magusay kung maayo ka na. Usa man ka? Makahimo ka sa paglakaw. Kahimo man, sir, pero hinay lang. Mayo. Kutasan mo ko dahil good. Sige, ngani na lang. Tabangan ka na mong matoy, padong dito sa luksungan. Nahinay lang ko ta. No? Unya, toy, Kawawa na ko naman, sir. ay go, uy. Adto dito, una dito, pangitag motor ngayon mo makontrata. Ha? Inapakyaw na to ang motor, di kan din padung lungsod, unya gikas lungsod, balik din Oh, sir. Ha? Una dito. Sige, Salaw. Relax lang. Okay. Toy. Nanaga di kayo makontrata ang motor, balik na din paibaw ami. Ha? Pas. Eh, relax. Why, labakara or kung sa diya nga. Tapuhi. Puno sa nasayang ko. Ay, tapuhi. Kung laki, pay. Pay. Init ba? Na, di masal na siya paduol na ko, good. Pay. Ayaw, wag na. Siya may puno. Nya, dinhi na lang mo. Ay na lang ko niyo ihatod. Basta katong gingon ninyo nga sustinihila sa inyong bantay ang kanding, ha? sige ma'am, Nya, sige ma'am. moadto na ko. Sige. Ihatod alis na ako. unta ka na. Ayun na lang. Ako na lang. Sige, alis ako. Kami na kay hatod, ma'am. Kinsa ganitong laing tao papatayon ni Ma'am sa kandi? Amot, yapang mo nung pagkigsultihan. Kaya dili man taga din, eh. Gahay man dito day. Amot lang, huwag man magsulti. Basta ningon siya, iya lang kunot ang sultian. Magkasinabot na sila. Unya, katong pistola nga gihatag ni ma'am, ato nagid kuno to. Basta magpatrolya lang ta magabi eh. Siya, dito mga tugan eh. Kasi may nagingon, pwede ikaw, di matog. Kung sabi ako eh, pupahuway ta. Kaya mga alas 3, alas 4, mauna ipahuway na to. Laayar siya, no? Stress sa 4, kita rang duha. Ato na itong hagdan mga batan na. Kuyog na to ba? Pagdugon sa, Kuyog na to, magpatrolya. ayaw na lang oy. Ano, tingilig, samok na kayo na. Kita na lang duha. Nita pa kang samok. Sige. Mayo. May na yung gibuhat ni Rizzo. Nindot ka ni pagiha, sir. Epektibo kayo. Maura gininindot nga, buhaton. Ini pagihat. Maragi. Sawol ka na yung mga anak na si Jelen. Pating kayo, gahi kayo. Kasi, murag kasing-kasing na, murag batok. Maragi, sir. Sir, Ang pataasan ko. Sinang munday ko sila tuo ko. Naingawag yung mayo aning upawaw. Ay laban ka rin ang munday. Nindot na yung atong gibuhat. Imog yung patuhoon sa inyo. Imog sa mga sultihan nga. Gikan kita sa doktor. Pinto tagikan. Oh, ako giingnan, sir. Nagikan tas doktor. Ingnon yun ni Munoy. Nagrabi mong sakit. So, yung mamatay pa naman. Tinuod pa lang noon ng kalakin. Laro pa kay kababa na. Naiawa mo naman. Hadlok na kamatay noy. Atik-atik raman eh. Pero bitaw, Dilensyo. Ato ginipawag tani nga itong pagpatuo nila.
Kaya may tabo nga. Nabulahan ka. Hindi ni joke-joke ako. Mga asawa ang gigong ilim. Basta sa kasi babulahan siya ka. Kay, hindi na ko na. Pwede na niya akong magkataw mo. Magkataw ba? Tatay, oh. Unya, di ba dasir? Patay. Haros. Hindi ko madahagon. Madahan na to. Kaya rin. May problema na, sir. Ako na pa rin problema, sir. Suman. Hindi ko asawa, eh. Sa pakira kayo. May problema na ako. Sige problema nung sabi ko eh. Imo lang pasabto sa munday. Way arang ni mo. Ikaw ko'y haris pamilya. Ikaw ginatuman. Bitaw no, banagog ka. Ay, kung ingna. Kasi nang munday may manghawd sa inyo, ha? Di na may mo, eh. Oo, narap na. Wala. Nga lang kung bayo sa mga tao ng kalakiha. Oo na, nga lang yung kagbayot. Hindi ka mapakita si muhang pagka haris panimay. Lang kung ako asawa, sir, wala pa mo nakatilaw niyo. Katilaw na. Luhod mo gina. Naaram din na. Gibait. Kita. Ayaw sa pulong lamang kundi pakita sa buhat yun. Kana ako asawa, sir, gabi na kayong pakauwa yung gibuhat na ako. Di nagay ko kagwanta na. Paludhong ko ginagmayo. Sus. Basta, mao na to ha. Mahal ko. Nga ingna sila nga grabe ang imuhang sakit mo pong sa doktor. Di ba tay? Ano, yun, eh. Mahal ko. Turuan ginato sila. Ito tayo sakit na ko. Tay. Broken hearted, no? Broken hearted. Broken hearted. Kadali ra sa di mo amnesia, oy. Murag ko gibuwagan sa uyab ng Saan broken dito? hearted. Heart failure. Heart failure. Oh, Oo. ingna ba nga? Daghang kolesterol imong lawas, gumikan sa imong kahiubos. Wala. Wala, mo. Pindutan ng dramaha sa. Kami na Creating niya kami baka. Uy, pahilas. Bitaw, ingna ha, ingna sa sila. Nga kung unsa may gipang resita nga tambal sa doktor para sa imuhang kunuhay sakit sa kasing-kasing. Ako rin bahala. Nan, ako rin palit. Bila kung sa kamahal, akong paliton. Para lang yun nga maluwas kunuhay ka. Ingna gyud na noy. Nga mahal kayong tambal nga gipalit ni Sir Marlon nimo. Unya ingna nga peligro kay kung pasukon ka. Kay mamatay ja ka. Ay. Atik-atik ra man anoy. Kay mao ra man ipaagi nga mutuos na nato epektibo kay nastanan ba? Bitaw, bitaw. Eta, tunta. Kunya og di kabot na to isog kay kignaw sa munday. Oh, noy. Ana diha isukit na usmunday. Oh, pakiri-kiri siya. Sorry. Away mo diyan no, hindi mo tiktir. Aktibo atong drama. Dili, ay. Ano? Listo dita ini da. Ay kayo nag-surrender ka? Uy, surrender ya? Bati ya pon. Uslan man ako gipadayon ni. Naghago na gud ta. Ug madakpan ta, mao ra gyud problema. Ug mamatay ta. Patay. Pero matay sa ta. Oh, agi pa tagsikat eh. Dako-dako sa nagbalyo atong suklan. Oh, Ginoon. Kung mga matay ta, dako man sa bili atong gitinguha. O di kita monong.